Kalam ni Solomon 14. Sa samang paagi, ang usa ka tawo nga mangandam sa paglawig diha sa nagpungasi nga dagat magpakitabang sa usa ka kahoy nga dili sama kalib-on sa sakayan nga iyang sakyan. Ang sakayan gibuhat sa usa ka tawo tungod sa usa ka tinguha nga makaganansya o gibuhat kini sa usa ka panday sa sakayan uban sa iyang kahibalo. Apan ang imong pag-amuma o amahan maoy nagya niini, ikaw ang naghatag niini og usa ka siguro nga dalan latas sa mga balud sa dagat. Ang mga tawo mahimong mulawig sa dagat bisan kundi dili sila hanas niini kay makaluwas ka man kanila gikan sa bisan unsang katalagman. Imong kabubuton nga kinahanglan gamiton ang mga butang nga binuhat sa imong kaalam. Busa ang mga tawo makalabang sa dagat pinaagi sa usa ka sakayan ug modunggo sa yuta nga walay kakulian tungod kay misalig man sila niadtong gamay nga kahoy. Mao kini ang nahitabo sa karaan nga panahon sa diha nga ang usa ka mapahitas-ong kaliwat sa mga higanti ka hapit na mapuo. Ang paglaom sa kalibutan misakay niining maong sakayan ubos sa imong pagiya ug nagbilin ka sa kalibutan ug usa ka bag-ong kaliwat aron pagpadayon sa kaliwat sa mga tawo. May panalangin ang sakayan nga kahoy ni Noe nga mitugot nga maluwas ang mga matarong. Apan adunay tunglo sa usa ka Dios nga binuhat sa mga kamot sa tawo. Gitunglo usab ang nagbuhat niini tungod kay nagbuhat siya niining lumalabay nga butang o gitawag kini niya og Dios. Gikasilagan sa Dios ang mga tawo nga walay Dios ug ang mga butang nga ilang gihimo nga supak sa Dios. Silutan sila sa Dios lakip ang ilang mga binuhat. Busa ang hukom sa Dios mudangat sa mga Dios sa mga pagano tungod kay bisan binuhat kini gikan sa mga butang nga binuhat sa Dios nahimo silang makalilisang nga mga butang nga naglitag sa kalag sa buang nga mga tawo. Ang pakighilawas nga wala mahisubay sa hustong pamatasan nagsugod sa dihang gimugna ang mga Dios. Kini ang nakadaot sa kinabuhi sa tawo sukad kini gibuhat. Ang mga Dios dili kanunay nga ania o maania hangtod sa kahangturan. Ang kabuang sa tawo mao ang nagdala kanila nganhi sa kalibutan ug maoy hinungdan ngano nga gilaraw alang kanila ang usa ka hinanali nga katapusan. May usa ka amahan nga naguol kaayo tungod sa hinanali nga kamatayon sa iyang anak busa naghimo siya usa ka larawan niadtong bataa nga sakalit gikuha gikan kaniya. Unya gipasidunggan niya ang usa ka patay sama sa usa ka Dios o gibinlan niyag mga tinago nga seremonyas kadtong mga tawo nga ubos sa iyang pagmando. Sa naglakaw ang panahon kining dili diniyos nga batasan nag-anam paggamot. Sa katapusan nahimo kini nga balaod ug ang mga Dios gisimba tungod sa sugo sa gamhanan nga mga pangulo. Kung layo kaayo ang gipuy-an sa mga tawo alang sa pagpasidungog sa usa ka pangulo diha sa iyang atubangan, apan buot silang magpasidungog niining haria nga wala diha, maghanduraw sila unsa ang iyang dagway ug maghimo sila larawan niya. Ang tag-as nga pangandoy sa mga magkukulit ug larawan mupakaylap niining maong pagsimba bisan ngadto sa mga tawo nga wala makaila sa hari. Ang usa ka magkukulit buot tingaling mo pahimuot sa usa ka pangulo busa gamito niya ang iyang kahibalo aron pagbuhat og larawan nga mas maayo gitsura kaysa tao mismo.
Unya ang mga tawo madani sa matahom nga buhat sa arte ug tungod niini ang gipasidunggan nila kaniadto nga tawo karon ila nang gisimba. Busa kining tanan nahimong usa ka lit-ag nga makamatay tungod kay ang mga tawo nga nag-uol o ubos sa harianong gahom magkuha og bato o kahoy ug hatagan kini sa pasidungog nga gigahin-alang sa bugtong nga Dios. Ang usa ka sayop sangkot ngadto sa lain. Dili igo ang ilang pagkasayop mahitungod sa kahibalo bahin sa Dios, nagkinabuhi sila diha sa usa ka dakong kagubot. Apan tungod kay sila walay alamag, ila kining gitawag og kalinaw. Gipatay nila ang mga kabataan diha sa ilang mga seremonyas sa pagdawat, gisaulog nila ang mga tinago nga mga misteryo ug naghimo sila og malaw-ay nga mga seremonyas uban sa mga buhat nga supak sa kinaiyahan. Wala na sila mag-amping sa ilang kinabuhi o sa kaputli sa ilang kaminyoon. Ang uban naghimog maluibong pinatyanay o nagpag-uol sa laing tao pinaagi sa pagpanapaw sa iyang asawa. Ang tanan maoy usa ka hingpit nga kaguliyang sa dugoong pagpamatay, panulis, limbong, kadunot, pagkawalay pagsalig, kagubot, pamakak, mga pagsamok sa mga tawo nga walay sala, pagkawalay igabalos, kadunot sa pamatasan, mga binuang nga pakikilawas, mga kaminyoon nga naungkag, panapaw ug mga kahilayan, ang pagsimba ug mga Diyos nga ang mga pangalan dili gayud angay hisgutan, mao ang sinugdan ug ang katapusan, ang hinungdan ug ang sangputanan sa tanang daotan. Ang mga tawo nga nagsimba niini dili na makapugong sa ilang kaugalingong pagbati o pagpatuo sa mga bakak ingon o panagna o magkinabuhi nga daotan o dili magtuman sa ilang saad sa walay panagana. Namakak sila ubos sa panumpa o wala sila magpaabot nga silutan kay ang Diyos nga ilang gisaligan walay may kinabuhi. Apan sa katapusan ang silot moabot gayud kanila tungod sa duha ka katarungan. Una, nasayop sila mahitungod sa Dios diha sa ilang pagsimba og mga Diyos ug ikaduha, wala gayud sila'y pagtagad sa kabalaan busa nagbutang-butang sila aron paglimbong sa mga tawo. Kung ang mga daotan makasala, pangitaon sila dili tungod sa gahom sa bisan unsang butang nga ilang gipanumpaan, kundi sa silot nga angay sa mga makasasala.